mo lang. Makabangaw. Makita yun na nagdadakkel bagas na. Nangaling itanak pa'y ti banog ko nga nagkalit na nag-uunagmat. Man kalyan day yamulak nga ubin ta mabalinan. Kanibit nga ubing nga laya. Ay, yapon kung mahal ito ube. Makita yun to tibagas na nakapasat, nagdadakkel na nag-aibdong. Nariyak na nagkalit na unag. Mano nga po unday to nga sasarono ni agdedeket. Kung makita yung padamdaman na makalit, ibagas na. Gawan, hampay magaraw ni kaunag na. Tani! Ay kamaysan niya ube nga nagdakko na putot na putod pa'y garod niya Ay. Lupay to'y. Ganti bagas lang niya katak day tipkuhanap titok no makwaji bagas niya ay yung nagyabagas niya makikita yo dadakkel agrarapang da kasalok na ikwa ha Jai. Ano kasama? Makikita kita ba na? Ano? Yung bagas na. Nagkalit yung ube. Ure lang mga lingkatahan akon. Kanina nakapsutak pa ito, rumarang nga lingot kon, kaunag na matigkali. Amot magaraw. Nya iti. Nagunugan. Rumarang nga lingot kon. Nabanugak pa yan. Nyamot.
Ha? Apa, ito na ne. Pinan niya Nay, nagdakil na bati pa yung kuha, nagatid daw. Ang kalingatan ako. Ay, nagdakil din. Makita yaw. Nagdadakil. Nay, puro bagas ti ubi ti madugsag kon. Ay, ubi na nagdadakkel. Ay, among Adupay. di apo na dyan banda ulo na sa karapan na ita. Garod ni kalyo. Amo pagtitipigan ng ano sa may medyo kaunag. Taga-Rica. Hindi talaga ti ube. Nay, ti bagas na nga naputo daw. Di ka atidugan. Ay! Ubi mo. Bagas mo man gamda yun nasudak ko. Nagdadikit na gamin. Ay, naglalakpan. Ha? Nay, Tatlo yun. ay. May asukal pa. Talaga man nga nagdadakilan niya. Ube nga. Muraw nga. Nagaatid daw. Dupay kakabsat. Naikabili. Yung may siya na eh. Mula ang nakahalik. Makabanaw. Makita yun na nagdadakil bagas na. Nangaling utanak pa iti banog ko nga nagkalit na nagbuo nagmat. Muda? Agad. Na putod. Pinang ko man na putod.